Kay gigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, ug tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Sa gugma sa Diyos, miani siya sa pag-antos, gitamay siya sa mga katawan. Igsoon ko inyong namatay siya tungod sa gugma niyang hilabihan. Iani siya pagluwas ka nato, iulan niya ang iyang dugo, naganto siya pagluwas ka nato, dasiguntang pag-alagad kaniya. Labay ang panahon nga kita wala magdagat, pag-alagad sa atong manluluwas. Wala niya isabayan katong tanang mga pagtamay, aron lang maluwas sa salatan. Iani siya pagluwas ka nato, giulan niya ang iyang dugo, naganto siya pagluwas ka nato, dasiguntang pag-alagad kaniya. Iani siya pagluwas ka nato, giulan niya ang iyang dugo, naganto siya pagluwas ka nato, dasiguntang pag-alagad kaniya. Dasiguntang pag-alagad kaniya. Dasiguntang pag-alagad kaniya. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin at nanunood ng aming mga videos at nagko-comment. Yes. At lalong-lalo na, especially to Warik TV, maraming salamat po sa pagsuporta, sa pagtangkilik ng aming mga videos. At lalong-lalo na sa ating Panginoon dahil sa walang sawa niyang pag-i-encourage sa amin na kailangan talaga namin gawin to. Thank you for listening. Don't forget to click the button below
click like, subscribe, and comment down. God bless us all.